Libuan na ang natalang kaso sa tuberculosis o TB sa Davao City sa unang quarter pa lang sa 2025. Taas daw kini nga ihap sumala sa City Health Office apan tungod kini sa aktibong case finding sa buhatan. Ani report ni John D. Esteban. Sa first quarter ning tuiga nakatala ang City Health Office og 2,000 tuberculosis cases sa syudad. Sa mong ihap, ang barangay Buhangin ang dunay pinakadaghang kaso gisundan sa Andaw ug Talumo. Sumala sa CHO taas kini nga ihap. Apan resulta matud pa kini sa aktibong case finding kumpara sa 8,601 nga kaso sa TB sa tuig 2024. Taliwala sa kadaghan sa kaso, andam man daw ang CHO sa pagtubag niini kay dunay paigong tambal. Mas gipaduol sab sa opisina ang serbisyo sa mga tao ang kampanya Batok TB. Gani ilahan ng ginapil ni sa ilahang pagbisita sa mga barangay alang sa screening, lakip ang chest x-rays, lab test ug skin screening. Services are ready to address this one, and at the same time this is a good thing because if we don't detect these TB cases, we will infect 10 to 15 people in an hour. So infection pa lang yun, and anytime in the next years they will become TB disease already. So at least if just like COVID, kung ano, we have to be responsible for ourselves also. If we got exposed to a TB case, we have to monitor ourselves as well para hindi na rin tayo mag-expose ng ibang tao. Ang TB makatakod nga sakit tungod sa bakterya nga Mycobacterium tuberculosis. Maapektuhan niini ang baga. Delikado kini kung mapasagdan apan matambalan. Kinahanglan lang nga magpakonsulta aron maligayan ang dugang pa nga infeksyon ug dili na makatakod pa sa uban. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.